Baluyan, no. Kung makita nato naka-standard ang mga sakyanan gikan dito sa taas patubang diri sa ubos. So makita nato adunay mga poste nga natumba naigo sa landslide ang kaning kuan. Sir, mayong buntag. Sir, kani unsa orasan na kuan ni sir? Natumpag ni sir. Mga alaw na sa kadlawon, sir. Alaw na sa kadlawon. Oo. So wala katong pag-alaw na sir, wala na nakaagi. Murag wala na. Kay kuan naman kayo dito sa ubos, pinaka kuan dito sa ubos. Grabe na yun, digin magian. Digid magian sir. Sir. Pero kung motor lang okay ra Okay mag-agi lang sir. motor, pero maglisod ang motor gapon kay magpapok man. Oo. Kung bato. Dagko pug bato. Tanaw nimo sir, mahuman ni karon dayon o murag maglisod yun? Bira yun na mo ni sir. Bira yun, kaya na namang mga equipment nimo na mo ito sa ibabaw. Sa ubos, sa kuan mga kuan. Mga ito sa ubos, nagtubo na. Okay. So pila ka mga bato sir, ang mga gikan sa taas naglandslide nag-ato sa ubos diri Yes, sa sir. kuan? Oo. Ito nga purok ni diri sir. So kung makita nato radyoman, mga radyoman no, mga sukintig paminaw o sa atong mga viewers, hinani ang sitwasyon diri mismo Baluyan. So daghan ang wala mga nakaagi ng mga sakyanan gikan pa sa alauna hantod karon na mga alas 10 sa buntag no. So makita man lang nato. So ginabawalan ang mag-agi gyud kay tungod sa ng landslide ang kanibitaw nga balas kaning mga kuan gikan sa taas. Okay, kita nato dire. Doon ay mga bato, sa dagkong bato nangahulog na gikan sa kuan no. So makita man nato. Oo, inani ang stasyon. Okay. So karon going ta sa pinakaubos pa gyud kaning Baluyan no. Makita man lang nato dire. Okay. O sa mga panimalay sa taas. Tumbag gyud oh. Okay. Ma'am, inyo anang balay, ma'am? O sa tumbag gyud, ma'am? Naigo sa sanga. So makita na to, no? Unsa na itabo na, ma'am? Nagbuhawi diri sa inyo, ha? Unsa orasa nagbuhawi diri, ma'am? So imong balay kani mao ning balay. So ang tubig, ma'am, antod karon gaagas ng gyapon? Amo diri siya kon tataan din sa diya. So kani makita nato mga kasama, dool ra kid ni sa dala no. Kung ato nga maulagway, makita nato. So sulayan pa nato, mo ato pagitag ubos aron na makuhaan pa nato gyud kani bitawng footage, makuhaan nato kaning hulagway ang kaning pangitabo og sitwasyon diri mismo sa may Baluyan. So makita nato ang tubig gikan sa taas pababa diri sa ubos. Ari oh. Yan. Mauna. So diri na nangagi ang tubig oh. Ayan. Mga kasama, going ta dito sa ubos kung asa na dito gid daw ang part na dako na hulugan aning mga landslide ng mga bato gikan sa taas. Ayan. So karon mga kasama ni sakay ta sa usa ka motor aron mo abot lang nato ang area na going ta dito mismo sa may ubos sa Baluyan. Kay matod pa sa concert. Unsa to sir? Dako. So kay mag-slide ka sa bukid mo sir. Oo. Ba ano? Tapo pa mga laptop mo ba? Pero wala man pinasandad sir. Wala sir. So mga sakyanan karon dito standard yun. Dikit ka sir. Ako pa kayo nag-slide sa bukid. Kita og kaning motor. Uwi dito sa ubos no.
So mo ni standing diri sir. Oh, standing. So makita na to mga kasama oh. Dito karon sa area kung diin ang tubig nagikan sa taas. Oh. Ayan. Wagad. Makita na to ang karon. Lagway diri oh. So nagbayanihan ang kanibitang pulis. Bayanihan, Sir, oh. no? Bayanihan. Okay. Makita man nato diri mga kasama na ang kanibitang kung hulagway nato. Ang kaning panghitabo gyud. Okay. So kanina ang kusasyon diri na di dagit isa na gid dili magian. Di mag-report ko. Nana ko sa area gyud, nana ko sa area. Yan yung mga kasama ang sitwasyon karon diri sa padulong Davao. Kaya padulong ug Davao nga dito maagihan mga kasama ang lupa nga murag sabon lupak mga kasama. Ano nga puting lubong nga gyud makaagi ko ng motor pero magdisod. Kauban karon nagbayanihan ang mga katawhan ng kandire. Uban karon ang mga kapulisan kuha ang mga lupa na hulog din sa may dalan sa padulong ug Davao. Di kami kini sa babaw, uban na itong mga kapulisan. Bayanihan ni sila na maagihan. Ubay nga yuta ang ilang motor. Doon na po'y gigamitan nila mga kasama o sinso. Kaya para ang mga kahoy, dili na makuha na aron makaagi ng mga sakyanan. Ako na going to Jinsan siya. Going to Jinsan. Ano yung sitwasyon ng mga kasama sa Baluyan. Mga pasahero ng mga kasama na pa-going to Davao na naog na lang sila kay may bus man dito nga kulat po murag sini salot-salot na mga kasama ang pasahero ano Jinsan to Davao na transfer ang Davao po transfer po pa Jinsan balik sa Agit.